Pas balik ko sa Marcos. Sa ngalan sa Ama, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakarikyo. Maigsuon, mag-inuso kita sa akong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos na Misa. Kalwian, punta kita sa Diyos na magagandahon sa tanan. O pasayloon sa atong mga sala, dagko na kita niya at sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos, dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa kalikasan, ang katawan karon ng bayan, ang Diyos na daya sa iyong muka. Diyos sa iyong bayan, Diyos sa mahal na
Magagagaw mo tunay nga Diyos sa pagpalandong namo sa nagakaduol ng pagkatao sa imong anak na nagpayubos sa pagpakatao ika ni Maria Virgen ug sa pagpuyuban kanamo nangamuyo kami maluhod ta siya kanamo kay mong dili tapos nga mga alagad. Kini ang ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa, ikan sa basahon ni Malakias. Miingon ang Ginoo sa labing kabahanan. Ipadala ko ang akong sinugo pag-adlaw sa dalan nga akong akyan. Unya sa kalihim mo adto sa iyong templo ang Ginoo nga inyong ipaabot. Ang sinugo nga inyong ipangandoy muanhi o magsangyaw sa akong kasabutan. Apat kinsay walang buday sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may pangaharong inigayan na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa kuthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa pagugong sama sa pagputli sa plata. Hitluhan niya ang mga pari ingon sa kaputli sa plata ug bulawan. Unya paghalad sila sa Ginoo sa hustong mamatang sa mga halad. Unya ang mga halad gidadon sa kalawhan sa Juda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo, pagmaymuon na kaniya sama kaniadto. Aniya ipadala ko kaninyo si Elias, ang propeta. Ano sa pa mo abot ang adlaw sa Ginoo, ang dako o makalilisa nga adlaw. Ang pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan, ngadto sa ilang mga anak. O sa kasing-kasing sa mga anak, ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya mo abot ako, ug mahampak o kabatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Ihangan ang inyong mga ulo ug tanaw, kay ang inyong kaluwasan hanuol na. Ihangan
Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Iabot ang panahon na si Isabel manganak na o nanganak siya ng lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan o mga paryente na maayo gayon ang Ginoo kaniya o nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuling. Ila na untang hinganlan siya Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, uwan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente na nagdala ni anang alana. Unyang isinyas sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya kung sa'y gusto niyang ingalan sa bata. Nangayong sulatanan si Zacarias o isulat, uwan iyang alan. Kung nahibulong pagkayo silang tanan, diha-diha nakasulti si Zacarias o giday niya ang Diyos. Nangahadlok ang mga silingan o bikaylap sa tanang kapungturan sa Judea ang balita mahitungod diining mga butaka. Malandong ang tanan na nakabati diini o namutana. Kung sa kaha ang kaugmaon diining bataa. Kay tataw kaayo na ang gahom sa Diyos uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko, Yanis Kristo, sa ihapon, maayong buntag ninyong tanan. Hindi ako na ninyong pagtupad kung nagiyong nabamata. Pero ayaw kong gawa. Mga igsoon, padayon kita sa atong pagpamalandong. Dili lang kay usa ka pagpangandam sa paso sa pagkatao sa atong manlubos, kundi alam ka nato na mga sakop sa simbahan dinhi sa Archdiocese sa Subo usa-usa kini ka pagpangandam sa atong centennial celebration in 2034. Una nga sa hapon, ang atong tema nag-isgot gihapon ay tungkol sa Church Fully Alive. Archdiocese of Cebu 2034. Journeying together as a church fully alive. Dili itagaan nato lagi o gibukaton ang inon fully alive, buhi masibahan. Ug karon ang taga atong pamalandungan ang usa sa timaan sa pagkabuhi nga simbahan. Ang buhi nga simbahan usa ka simbahan na ilubos, a redeemed church. Muli ang usa sa timaan sa pagkabuhi nga simbahan tungod kay sa panaw sa maong simbahan uban ang Dios, uban si Kristo. Kung makiskuta linuwas nga simbahan or redeemed church, wala kini mapasabot na perfecto na ang mga sakop sa simbahan. Ba't nagpasabot kini na maong simbahan na luwas tungod
sa gugma sa Dios. Pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa pagtahan sa iyang kinabuhi tungod ug alang kanato. Munang ang maong liluwas na simbahan imo nato nakadawat o pasaylo o nakasinati o kaayuhan. Kung nahimo nga usab ka kayunan to start a new beginning, pagsugod na sa nato ug bagong panaw sa usa ka bagong kinabuhi na liluwas sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Mga igsoon, ang liluwas na simbahan nag-agi usa ka pagpanglimpyo ikan sa Dios, dili ingon sa pagsilot apan tungod sa pag-alim. God cleanses a redeemed church not to punish but to heal. Mao man ang gihisgutan nato karon sa una natong pagbasa ikan sa basahon ni Malakiyas. Diin ang Dios nagsaad o usa ka mensahero nga muandam sa iyang agianan. Siya ang dalayo na nagputli sa buthaw o sama sa isog na sabon. Muani siya sa paghukom sama sa pagputli sa plata. Kini mo ang tulong sa atong pagbasa karon ang saad sa pagpadala o mensahero pag-andam alang sa Dios. Dili ni usa ka pagpanghadlok kundi ang maong kalayo naghisgutan dinhi dili ang pagkubag kanaton kundi aron sa paglimpyo, purification, na ang Dios mulimpyo mukuha sa mga lain-lain nga mga butang na mahimong babag sa atong relasyon sa Dios. Una nga ang linuwas na simbahan, masabot nato nga ang kaluwasan dili usa lamang ka itabo kundi usa ni kapanaw sa atong kinabuhi diin atong tugutan ang Dios sa paglimpyo sa atong kasing-kasing o ang atong panglantaw. Na ang Dios na hinay-hinay pag-alim sa atong mga samad. Ang Dios na hinay-hinay pagpaampo, pagpamataka nato ikan sa atong katulog diha sa sala aron kita magpadayon nga maglakaw uban sa kahayag. Unang ang buhing na simbahan nagpasabot na atong gidawat, allowing God to work on us bisan sa mga malisod na sitwasyon sa atong kinabuhi. Tungod kay ang tuyo sa Dios sa pagpasulod sa atong kinabuhi, mao ang pag-alim, to heal, not to harm. Ang linuwas na simbahan, natural, mubati o dako nga kalipay tungod kay ang Dios ato ang gipaapil, gipasulod sa atong kinabuhi, sa atong panahon. Mao niya nahitabo karon sa atong ebanghelyo. Ang sukilanon ni Isabel nga gitagaan na siyang anak na si San Juan na magugunya. O dako kayong kalipay sa magtiayon Isabel o si Zacarias na gitagaan sila o anak. Kay lagi alam sa mga Hudeo ang usa ka babae nga minyo nga dili makabaton og anak, way anak, iisip na nila nga tinulog sa Dios.
gabaan, karma, unay ilang panglantaw o pagsabot sa usa ka babae nga ninyo naway anak. Una nga, dili ka pasaya-saya ang usa ka babae nga ninyo naway anak ang moadto sa publiko kay lapiran, bugal-bugalan. Sulukoy kaayo kung siya tuwa sa katilingban. Muna nga makasabot ta, diining sitwasyon karon ni Isabel o ni Zacarias na pwede ko nilang lipaya. Pagitagaan sila anak sa Diyos. Kaya para nila ang anak ito sa kapanalangin, ito sa blessing. The more nagagawa ka anak, iisip na nila na ikalimutan ka sa iyo. Ikalimutan ka sa iyo. So unay, kasabutan sa kibati ni Isabel ni Zacarias. Apan ang maong kalipay, dili lang diha sa ilang pamilya, kundi ang maong kalipay gisawan sa tibuok katilingban sa iyang mga paryente, mga higala. Unsa ka ang kaugmaon ni ining bata? Ang ginagawa na kay nalino na si Isabel, tiguwang na kaayo. Kunya, ilang na nakita nga ang Diyos naglihok kayo apil kayo ni ining sitwasyon ni Isabel. Kanila usak at ako kada kong milagro naghihimo sa Diyos diha ang Isabel. Una nga ang simbahan na linuwas. Usa ka katilingban nga nakaalinggan sa gahong sa Diyos, sa grasya sa Diyos na naglihok diha sa matag usab na sakop sa simbahan. Doon na usab, kinaiya o batasan, doon na napag-o ng mga pamilya, doon na nakadiskubre na kitawag sila sa Diyos sa paglalagad, isip pare, isip madre. Muna ang mga katilingban na kahinay-hinay, nakakapon, usapon pagpasaylo to heal a relationship that is broken. Muna nga ang linuwas na simbahan, usa ka buhit na simbahan, bisan sa hinay-hinay nga paagi. Kaya nakita ang lihok sa Diyos o dako na pasalamat ngadto sa Diyos. Mga igsuon, ang panahon ng paglagaw sa buhit o linuwas na simbahan naghagit kini o sa kabisyon, buhat sa bisyon. Ang bisyon sa simbahan, ibukaw kita isip mga linuwas sa simbahan sa pagbaro, sa kamatuoran o kaangayan, pagkiya sa iyang mga sakop ngadto kang Hesus, ubanan sa iyang panaw aron masabtan niya ang plano sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kining atong pagpangandam sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo, ug labi na sa pagpangandam sa atong centennial celebration, pahinungdong nga ang simbahan iisgutan ninyo. Apil na ang mga domestic churches, ang gamay na simbahan na atong ikauban sa atong panaw. Sama pananglit, pare, uban ninyo ang katawhan. Ang mga relihiyoso, uban sa ilang community. Ang mga pamilya, uban sa laing pamilya. Ang kabatanunan, uban sa mga idaran. Sama karon ang konkreto na to kapanaw nining particular kaayo nga journey with the youth o sa atong mga elderly nagkaroon sa misa, ipahigayon nato ang usa kadako ng grasya ay lang madawat, di lang kay ang grasya sa Eucharistia o dili ang grasya usab
sa sakramento sa hilo. Unya, ang grasya po para sa ilang pagpahimso, sa ilang paglawas, aron moabot sila usa ka gatos ang ilang Panginoon ug makakubra sila 100 pesos no, na ayuda. Una na igiandam no, ang atong mga kabatanunan with the sponsors and benefactors o mga regalo para kanila. Amot kung iapilan pa ba kanila si Charon. No? Di pa man sakit pag-upig sila, kakaw mo magilig si Charon. Nakatingali si Charon, no? Naikatas para nila. No? So, muli siya, kumplito na ito ang journey. Kumplito ito ang panaw as a redeemed church. Una na ang mga adunahan, o ang mga kabus, ang syudad, o kabukiran, ang mga islahan, o ang mainland. So, muli siya atong kauban sa atong panaw. No, una nga, ang atong mga regalo karon alang sa atong mga igsuon ng mga edad-edaran, nahitabo tungod kay dunay usay mga tao na mipaambit. No? Nakaambit sila o grasya, gikan sa Dios, ila sa ipaambit ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ang atong relasyon tungod pa sa kabukiran, kinaiyahan. Usala di sa kapahinumdum, ang iyong sa atong talahuro ka sobispo, nga unta, wat na'y pabuto. Wat na'y pabuto ka. Dahil kung matingalit ng buhaton na malinaw ta sa atong pasto. Magudog ng pamilya, kanta-kanta na sayo-sayo. Hindi ka ulo kitaan. Kaysa magsikit ng pabuto, gasto sa kwarta, madapot pa ang atong kaya, inaya, guba pa ang atong kalsan, patay ang nalaga na mao'y numero 1 na seed tree planters. No? Na nindot pagkaayag kalsangan sa ipabaw, nindot pagkaayag kabukiran, palibog, atong katalibugan, ang hangin sa atong asolismo, atong protektaran ang atong kinaiya. Inaot, huwag na tayo pabuto, karong Pasko, o bagong tuig. Mga tatan, nayak na, kung kumantingan na, maligrig hapon ang atong Pasko. Pabuto, sa may resulta, tangtangan pa mo, tangtangan tudlo, gasto, katambal. Usa ka Pasko dito sa Davao, kung madaling sa ilang Pasko dito sa Davao sa may pabuto, nahimo Manila. Nahimo nila dito sa Davao. Putron yun. So, munay natong journey with the environment as a redeemed church. Muna kani ay pumawon ng mga pangalando. Giunsa ako pag sinabi ang kaluoy ni Kristo diha sa akong kinabuhi o giunsa kini nako pagpaambit sa uban. Inubanan sa tigunay nga pag-ampo, kung sa'y pwede natong buhaton aron ang atong katilingban makapadayag ni Kristo ang naong sa kaluoy ngadto sa mga wala makahilak kaniya. Bitalikod asam nako masinati ang pangluwas ni Kristo sa akong kinabuhi karon. Giunsa sa akong parokya o katilingban, pagpakita ang kamatuoran, kalipay o paglaom sa usa ka giluwas nga katawan. Giunsa nato pagsangyaw ang makaluwas nga mensahe ni Kristo ngadto sa mga tao nga nahilayo, nahisalaag o nagpuyo sa kagitgit sa sala. Pagkato, Maria, inahan sa among manunubos. Tudlogi kami sa pagdawat ng Kristo uban sa pagtuo, sa pagkinabuhi, na hinayagan sa iyang ugma nga walay kahadlok. Kaluhin kami, ubanin kami sa among panahon, isip sa kalinuwas isipahan. Amen. Nandito ko kayo. O Diyos, ang imong bugtong na, kitap na sa mga propeta aron ang tanang katawhan
andam diya sa iyang pag-abot, isip manuluwas, ug maghuhubay sa tanang aniha nga naa sa kalimpitan. Kanimo nagtuaw kami sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Leo, sa atong Obispo Alberto, ug sa tanang nangalagad sa simbahan, nga sa kanunay ilang ipakita si Kristo, pinaagi sa ilang pagpangalaga. Mag-ampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Alang kanila nga nangalagad sa katundanang pagpubliko, nga si Kristo maghatag kanilang kalumo sa kasing-kasing, alang sa mga linugtikan. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo dungga kami. Alam sa atong mga igsoon nga nag-antos sa sakit o kamingaw nga pinaagi sa gugma o pagpakabana sa uban, makita nila ang kahupayan. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo dungga kami. Alam sa salubuon sa Dios, Teofilo Pamongo, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, nga si Kristo magdala nila sa kalipay higayon, mag-ampo kita sa Ginoo. O Diyos, tungod sa imong gugma kanamo, ihatagan mo kami sa imong anak, o himuang nga sa among paghandong at tagtuig sa iyang pag-ani, mutuo kami kanunay sa grasya o kaalam. Kini ang gipangayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad nga way kaimpitan sa among pagsimba sa Dios, makabuy-buy ta kanimo aron sa ulo namo sa putli nga kasing-kasing ang sinugdanang mga adlaw sa among manunubos. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos na tunay ug makagagahom sa tanan. Angay umatarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang damit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-ani, kitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Isangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpunog kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa hulog sa iyang pagkatao. Aron ining abot niya, iya kami makapaghan nga nagtungkaw diha sa pag-ampo. Tugo pangamong makasing-kasing sa kanahiin ng upog pagdayo, o busa, uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa iyong himaya, duyog sila may punong na pagtawi.
Espiritu aron pagsantos na inyong mga gasa, aron mahimo kini alam kanamo kalawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa upahan, mipasalamat kanimo, mipikas, o bihatag na iningadto sa iyang mga tinunan ug maingon. Dawata kini, ninyo matanan o kana, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alam kanini. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, ihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini, o Panginoong kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo may ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ang kini, aron paghandong kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Nagahalad kami kanimo ang anining man sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo kung kay mo kami giisip nga ayan nga matupang umalagad kanimo. Imuangan kami nga mga lawan sa lawas sa dugo ni Kristo magkahibusan diha sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuangan mahingpit kami diha sa gugma o Manileo ang Papa, ni Alberto ang Obispo o sa tanang mga pari. Inumdumi usap ang among mga igsoon na nakamatay. Malawon nga mabayhaw sila ug ang tanan nga namatay diyan sa imong kaluoy. Dahil sila tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan. Imo kami kangayan nga makaampit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan magulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayahon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amaan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahanturan.
tiinig panahuna, ano tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, o may layo sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami ng malapungon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among mananubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ingatan mo kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibok sa imong kabubuton, atake kami sa imong kalinaw o kahipusan. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana ang kaninyo. Ito kami pakitang timaan sa atong panagling sunay. Peace be with you, kalinaw, panagay. Diyos, may nagawagtan sa mga salat sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit alang sa pagkete sa Ginoo.
sa langit lunggasan, ihatag ang iyong kalinaw, aron samtang nagsigang ang mga sugat sa pagtuo, maandam kami sa pagsugat sa iyong umaabot na inig manguyamot na anak. Kini ang ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ngayong buntag kanatong tanan. Ang atong hakalikor kagahapon sa Miserigalyo ikabat og 14,000. Lain na pasalamat ko sa atong sound system updating sponsor sila mga si ALDC Transport, Mr. and Mrs. Vicente and Paps Cloud, Mr. and Mrs. Arthur Assistant Punaoy, Captain at Tiago PCG, and Pro Family. Sa atong roving sponsor, Mr. Ryan Zone sa atong parokya. Usa, yaw na po ako sa pagtanaw, pagpapagin na yung mas masalong sa unungon sa alas 20 sa gabi. Nagpanggayon sa tao for the state. Tuyo, hindi kalimutan na makahatag sa mga gulang o kalipay kung paglaong may panahon sa Pasko. Manalangin kayo sa tibuok ninyong banay, ang Diyos na makagagahong sa tanan, Ama, Anak, o Espiritu Santo. Tapos na misa, kadang ugmaw kalinaw ni Kristo. Merry Christmas. Atas Merry Christmas. Kita mo ano? Ay mo palugin ako.
Advance Merry Christmas na kapos ko. Advance Merry Christmas. Dan ilang